Pangutana sa ato ang follower nga si Budski Minsky. Attorney, do na by expiration ang kasulatan sa among pag-donate sa source sa tubig ngadto sa gobyerno? Ang tubag, depende. Una, kung valid o nahisubay sa balaod ang donation, wala ka na'y expiration, igka-perfect na sa donation, mauna na, muipikto dayon. Gawas lang kung ang donation, dunay kondisyon nga muipikto, unya rasa kamatayon sa donor. Ikaduha, kung dili valid, buti pasabot na hisupak sa balaod, dunay dipikto ang donasyon. Duna kay katungod nga kini ipabaliwa sud sa napu katuig under Article 1144 sa the New Civil Code. Kung dunay kondisyon ang donasyon, unya wa makatuman ang duni o ang gihatagan sa kondisyon sa donor, duna kay upat na katuig nga kini ma-revoke.